Dami sa lilipat ni Bunjing. Agay! Bunjing! Kamu din nagpatungtong-tungtong sa hora? Unya gikaon ninyo akong lollipop karon mo. Ala, diri ko dapita maglingkod kay magtan-aw ko sa kuang idol na kingkoy nga. Tungtong-tong sahur. Wala ninduta di ani nga kingkoy oy. Pero bad man siya. Mamunal man. Wala. Adud oy. Nakangkaom jud ko. Hala, bad man di ani si Tungtong sahur. Wala mamunal man di ani siya og bat. Ni, gilo na lang di ay ko niya mo tanaw. Kay bad man di ay siya, mamunal man di ay. Butang na ko niya akong lilipap dire. Juyaks, si Bunjing man na o. Bitaw no, kumusta na siya diha? Hala, nagtanaw siguro siya Tungtong sahur. Natakloy na si lulipap atong kwaon. Sige, kwaon na to. Atong adlokon para biyaan niya ang lulipap. Dito rin. Bad man di ay kayo ka Tungtong sahur. Dili na ka na ko idol. Imo nang awayon si Ballerina Cappuccina. Takloy, ikaw na'y bahala o kadlok ha. Ay ako'y bahala sa lulipap. Sige, Juyaks. Impas di ka karang Bunjing ka. Wakon dyan na mo na imong lulipap. Tung sahur. Hala, notice na si Tungtong sahur. Karon ka. Nasuko ni ka ni Tungtong sahur. Waunti ka. Kay di ka ganahan sa ako Tung sahur. Bunalan ta ka og bat. Tungtong sahur ayaw ko bunali og kahoy ha. Kung ganahan may ako nimo, karon naman ko din mo ganahan kay imo mang bunalan si Ballerina Cappuccina. Daga na. Aron dili ti ka mabunalan. Isa. Duha. Ayaw di ma. Galamay sa lulipap. Ako na isabi. Ay mo isa. Dalawan man di si Bunjing no, dali ra kay mga adlok. Gani no, bisot magtingalin na si Bunjing. Ayaw di ba? Kao na ta. Ngainan ni Tungtong sahur oy. Hala, ang akong lulipap na bilin. Pati ko na ako. Si Juyaks man ni Ugstakloy. Ikaon man nila akong lulipat. Bamtay lang jud mo sa kuha karon. Lamia uy. Alami sa lilipat ni Bunjing. Agay. Bunjing. Bunjing, sumbag mo ni Ugstakloy. Kamu din nagpatungtong-tungtong sa hora? Unya gikaon ninyo akong lulipat karon mo. Talawan man dahil mo mabunalan na mangawat mo pakaon ako nga lulipap. Bantay